ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni San Jeronimo, pari ug doktor sa simbahan, Saint Jerome. Natao ni siya mga 340, niya namatay mga 420 AD, mga 80 or 79 anyos. Ang iyang gasa mao ang iyang intellectual capacity, ang wisdom gikan sa Ginoo, o sa iyang pagkabanggiitan nga theologian o translator. Iyang gitranslate ang atong Bible gikan sa katong Greek or sa to nga Hebrew ba to, gitranslate niya Latin nga maoy universal language sa simbahan sa una, o tungod niini napasabot og maayo ang Bible, og iya pagyong himuan og komentaris ang tibuok Biblia tungod sa gasas Ginoo kaniya. Diha dapita nahimong nakasulod ang kaalam nato sa Biblia hangtod sa nagkalain-lain ang mga pinulungan sa tibuok kalibutan. Tungod kini sa iyang paghalad sa iyang nadawat nga gasa sa Ginoo alang sa pagpalambo sa simbahan ug sa atong pagtuo nga Katoliko. Uban kaniya atong iampo ang atong mga katawhan, labi ng atong mga leaders sa kanasuran, sa simbahan man or sa gobyerno, nga maminaw unta og magiyahan kanunay sa kaalam nga Dios non, dili lang sa dautan nga kaalam nga moresulta nining dagkong problema, gubat, kagubot o korupsyon sa mga salapi sa nasod. Ato sang iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani mga slots dinhi sa atong territorial ug sa atong online parishioners. Nahatagan sila sa Ginoo o giyahan kanunay sa Dios nung kaalam o hatagag kalambuan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo ug buhi nga gugma sa balaang kasulatan, itugot ng imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong ug dinhi niini makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, muanhi pa dinhi ang mga mulupyo sa daghang mga syudad.
Muingon ang mga mulupyo sa usa ka syudad ngadto sa lain. Simbahon ta ang Ginoo nga labing gamhanan ug pangayoon ta ang iyang panalangin. Daghang katawhan ug gamhanang mga nasud muanhi aron pagsimba sa Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa Jerusalem ug aron sa pagpangayo sa iyang panalangin. Niadtong mga adlaw may napulo ka tawo nga gikan sa nagkalain-laing nasod nga mugunit sa sapot sa usa ka Hudiyo ug muingon, paubana kami kay nasayod kami nga naguban kanimo ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos uban ka nato, ang Diyos uban ka nato, sayang gisukaran diha sa mga balaang bukid. Ang Ginoo nahigugma sa mga ganghaan sa Siyon. Labaw sa bisan unsang puloy-anan ni Hakub. Mahimayaon ang mga butang nga iyang gisulti bahin kanimo, o syudad sa Dios. Ang Diyos uban ka nato, nagsugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia diha kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Pilistia, Tiro, Utopia, kining tawhana na tao dito. Ug bahin sa Siyon moingon sila, ang tanang na tao dito kaniya. Ug siya nga nagtukod niya, maong labing halangdong Ginoo. Ang Diyos uban ka nato, matmuna nila diha magpalista ang mga tao. Kining tawhana na tao dito, ug ang tanang nag-awit dito diha sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan ana sulod kanimo. Ang Diyos uban ka nato. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kani. kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya, ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto pagdawat kaniya kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila og mipadayon siya paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo uban kanato. Lingiyay mong tupad, inatinuod yung nagkuyog moros Ginoo. Pangutan-a ba, kanang wa mulingi, murag wa nay siguro, o gikuyogan banas Ginoo. Dili baya na timailhan nga nisimba ta nga kuyog natong Ginoo, di sa na timailhan nga nagmisa ko, kuyog nako ang Ginoo, di sa na igong timailhan nga nindot kay mo dihag mga gisulob na pamoy mga brunda nga kuyog ninyong Ginoo. Di ba? Unsa man gyud klarong timailhan nga kuyog nato ang Ginoo. Matud pas unang pagbasa, ang mga tao kuno murag suyupon ba ngadto sa Jerusalem, lain-laing mga nasod mangadto kuno didto kay moingon sila, muanha mi kay gusto ming magpatudlo sa Ginoo. Nya una ako noy mga Hudiyo nga tinuod yung gada Ginoo, ang mga tao kuno moingon pahikapa ko sa imong pakupta ko sa imong bisti kay kibaw jud ko nga kuyog nimong Ginoo. Nana ba? Nilingay mong tupad ina nanay ni kupot nimo. Nanay ning hangyo nimong mukupot kay makakita gyud Ginoo. Na amot lang. Ako noon usahay maglakaw-lakaw kunay mo kalit og duol, pader pwede ta pa picture. Ako di man tingali Ginoo ang nakit-an ani, basig ang nakit-an ani ang ako ra man tingaling mga nang naanggi vlog diha nga humili kana. Unsa may mahitabo kun ang Ginoo gyud atong masinati? Una, maliwat kita sa kinaiyas Ginoo. Ug unsa may kinaiyas Ginoo, kana gyung pagkamahigugmaon. Kung nana nato ang Ginoo, mahigugma kita sa tanang tao, labi na gyud sa kanang naay labing ubos, mga masakiton, mga kabos, mga sinalikway, mao ginay mahitabo sa atong kasing-kasing. Karong adlaw i-install ang atong bag-ong arsobispo sa Sugbo, si kaila mo? Bishop Abit Oy dito na sa Tagbilaran, pero kanya naman siya sa Cebu. Karong alas 9 mahimo na siyang Archbishop Alberto Oy or Abit Oy. Ilado ni si Archbishop Abit na loving, compassionate, and friendly. Hasta sa atong ecologically friendly gini siya.
Maong atong gahapon, doon na sila'y ceremonial tree planting. Kay signal na nga mananom na ang Archdiocese of Cebu. Ana. Lingay mong tupad, ina mo kuyog kag tree planting. Kay ang sagad na ba nato karon tree cutting. Pero naa sa tay angay putlon tingali nga kahoy. Pero ilisa nato daghang kahoy nga atong itanom. Kaya parehan ang kahoy nga nanataliwa sa karsada o nisod na sa karsada mga 2 meters nga magsigdagan highway pa gyud. Peligro man gina siya, hazard man as mga motorista. Ato ginang putlon pero maglibog ta. Di man hinoon putlon ang kanang naang ni encroach sa karsada, parkingan pa, butangan pag mga dekorasyon. Nya katunong to as mga lasang, katong nas bukid, pamutlon hinoon. Nya igputol, bungkagon pangyuta kay himuong subdivision. Wa gyud mo badlong. Dagko kay mga akasya naasa ni encroach nas daan, hapit katunga nas daan ang di magamit sa dagkong sakyanan kay nag-ana ang sanga. Di gyud putlon kay against kunos ecology. Pero inighimog subdivisions, bungkag tanan, puno as kasya, puno as mangga, bisag unsa pang kahuya, bungkag yun. Why ni badlong? Ngano man na? Tubag. Kay way gugma nga tinud-anay. Wa na higugma. Parehagod karon god. Hiring-hiring anang Senado, Kongreso, na pay independent commission sa investigation. Pero og muhisgot na gani og kadto mga dagkong tao, mga speaker sa Congress igo na, sekretary sa presidente igo na, hilomon yun. Ang kadtong mga ning sulting, ako nag-deliver kong kwarta diha, maon ano'y sigihag investigate, hala, investigahog bayo. Pero wa yung investigasyon nga gihimo sa tumbok na Speaker of the House nga maoy nagpirma kuno og nag-author sa tanang skema sa korupsyon. Why nag-investigar? Hangtod karon wala pa yun. Pero ang kanto mga nisulti, hasta pagani ang notaryo, yun, tanawon yun, og tinuod magdili, hastang iyang background, kantong nag-imbestigar, hastang asawa ni Rodante Marcolita, gikuha na sad, giigo na sad, bisag way basihanan nga tarong, igon yun, pakauwawan yun, pero ang kantong gimension nga mga dagkog ranggo, sa igon, ngano man ngano nang naay gibatikos og maayo hastang vice presidente batikos og maayo pero ang gisultis vice presidente nga kanang tawhana mo nay author sa corruption di man imbestigahan pero ang vice presidente nga giingon lang oy naa man nay finding sa kuwa hala gi-impeach na ngano man kay wa tay tinuod nga paghigugmaay isip mga Pilipinos. Ang atong pipila ka mga leaders labi na ginang naglingkod sa kinatas-ang posisyon ug ang iyang circle wa mahigugma sa Pilipino. Nahigugma lang sa ilang kaugalingon ug sa ilang circle of friends. Ug maunay way Ginoo. Kay ang naay Ginoo sa kunang gikaingon ang una gyud mahigugma sa tanan. Apil ng kaaway. Nilingay mong tupad. Yung naadyo kay Ginoo. Mutan ba? Naadyo kay Ginoo. O mga bit imong bana, i-apil ni mong higugma. I-apil ni mong higugma. What? Kung ang imong asawa, mga bit, niya ang gikabit, taga-simbahan pag yun. Masaman, musimba pa ka. Di na. Klaro, libakon lang gani ka, di na ka mutingog, digliso naman gani ka, di lang mo bayad sa utang, suko mo gani ka, hay manggugma ni mo diha nga Diyos nun. Ang sunod,
bisag isalikway ang tao nga Diyos nun, bisag isalikway mudawat ra. Tanawa si Jesus, gisalikway siya sa Samaria. Ang iyang mga kauban niingon, atong pauwanag kayo, Lord. Gamhanan bitaw ka. Saman, amo nang ina, wanag kayo na mga animal diha. Nganong di na mudawat nimo? Oy, gibadlong ni Jesus, hilo mo diha. Gara biya ninyo. Padayon tas unahan. Sagdai lang na. Pailo ba? Patience. Kamo, taas mong pailob o santulog otok. Ako santulon man jud kog otok. Pero nagpasalamat ko sa Ginoong mapailobon kay ko sa pagbaligyag slat. Daghan kay mo salikway sa akong announcement nga palit mog slat. Di gyud mo dawat. Pero mapailobon kay ko sud nas 7 ka tuig sige kog baligyag slat. Wa jud ko pul Oh. Kamo pa mo pulig palit og slat. Uy kanindot. Sus, nakaapan lang kay tagsar man sa kaslat inyong paliton. Nya kausa pag usa ka buwan pastilan. May tatog tagsa kaslat bisan na lang kausa ka semana. Pastilan sa usa ka buwan nya himuon pang rason kapalit nako. Pero okay ra gyapon na og mao ginay imong kapasidad. Pailob lang ta. Tungod sa atong pagpailob, ang atong halin sa grace nga slat or God's reward and complete elation niabot nag 63,649 ka slots na apay 636,351 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,210 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Ang ato sang PPSC katong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para ning ato rong ongoing nga mga developments dinhi, ang atong halin niabot nag 27,039 ka slots na apay 72,961 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,260 na sad ka 162 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit nini. Salamat kaayo. Unya ang ato sad nga mga pledges sa Hilly Funds, sa kneelers o sa pews mao sad ni ang update. Ang ato kompleto naman ang nag-pledge ani, ang ato na lang i-countdown ang percentage sa na-remit sa mga pledges. So ang Hilly Funds naapa sa 31.13% ang na-remit na pledges niya. Ang sa pledges for kneelers upat man ikabuok tag 42,000, 39.29% pa ang na-remit niya. Sa pledges sa mga pews, mga 3C man to kabuok ka 55,000 naapa sa 26.57% ang na-remit. So salamat kayo. 2 to 3 months man atong pakpakan gyapon atong mga pledges. Ang sa pledges sa generator o sa kaning atong kamera 8 man to katag 100,000 nagpabilin na duha ra gyapon ka pledges. Wala pa gyud natandog nga ika-tulo or ika-upat no, nagpabilin nga naatay 6 ka slot sa pledges para sa generator o sa kaning atong kamera para sa live streaming. Unsa man ning akong gipang-announce, mga testing grounds ni siya sa atong gugma para sa simbahan. Iampo nato mga igsuon nga ang atong bag-ong arsobispo mo patunhay og motudlo sa gugmang Diosnon namong mga pari og sa katawhan. Kay kani manggong leader kung mao na gani ni siya mo buhat, matakdan gyud ang daghang mga tao. Pero kung ang leader na gani mo'y magbinuang, matakdan sad ang daghang tao. Si Saint Jerome, iyang gibuhos ang iyang gugma sa Ginoo pinaagi sa pagtrabaho
sa sugo sa Ginoo. Gisugo man siya sa Ginoo pag-translate sa pinulungan nga di kay nila masabtan katong Hebrew, Greek, dili kay daghang tao makasabot, iyang gitranslate ngadto sa Latin. Kay ang Latin man mo'y sikat sa una, mura sa nag-English ba karon ba, nadako kayog sangab ang nakaton. Nya gikan ato na anay mga translations. Nya dili lang igo mi translate siya, mihimo pagid siya commentaries, pasabot gi-explain niya ang mga basic nga mga gipasabot sa kada pulong sa Ginoo. Ang tumong para mapaambit ngan hinato ang gugmang Diosnon. Ato sa ning buhaton, una, mamaligya tag slots. Namalit naman ka mo. Pamaligya sad. Nya humandayon, mupadayon ta pagtudlo sa uban. Unsay sunod mahitabo? Mulambo ang atong parokya, mulambo ang simbahan, hasta pang atong kaugalingon. Ug ang ultimate goal, makaadto ta sa bag-ong syudad sa Jerusalem. Ug unsa maning bag-ong syudad sa Jerusalem, wa na didto sa Holy Land, kung dili tuan nas langit. Moadto tag Holy Land, dako kay tag gasto karon dinhis kalibutan. Pero kung makaadto ta sa bag-ong Jerusalem, wa nay gasto. Gamay ray gasto, maghigugma ay ra gyud. Sige, ang mahigugma sa tanan, manindog ta. Mga igsoon, mapailobon ang Dios alang kanatong tanan ug naghatag kanunay sa atong gikinahanglan. Busa masaligon kitang moingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga matuhuong Kristiyanos magpatalinghog sa tawag sa pagtuog sa paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang Dios magdasig kanato aron mutugyan kita sa atong kaugalingon alang sa kalingkawasan diha ni Kristo sa tanan nga nabilanggo sa ilang kahakog, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sila kansang kasing-kasing hawang ug mabugnaon, makadiskubre sa matuod nga kalipay diha sa paghigugma sa Dios ug sa isig ka tawo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton sa pangisip ug sa lawas, makaangkon og tunhay kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga matuhong mitaliwana makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among gihalad kanimong mga pangamuyo, kay amo ning gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristong among Ginoo. Amen. Sawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tuguti kami Ginoo nga sa among pagpalandong sa imong pulong gumikan sa panig-ingnan ni San Jeronimo, madali kaming mag-andam sa among kaugalingon aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Jeronimo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Abit Oy among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Jeronimo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang ingharian, ang gahom ug ang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ang among gikalawat, Ginoo, makadasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga alagad aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan, makasabot unta kami sa among gisunod ug sa pagsunod makadangat sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kinabuhi, divine life. Mahitabo ra ni kon ato yung himuon ang tanan aron mahigugma ta kanunay sa tanang mga tao. Salamat sa nahigugma nato ug nagsigig support sa atong mga proyekto, atong mga projects. So padayon tagpalit og slots. Ang atong Grace, tag 100 pesos per slot, na asay 70 slot challenge, nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC, tag 100 pesos per slot, na ay 162 slot challenge, nga tag 16,200 per challenge. Ang atong pledges para sa generator, nga tag 100,000, na apay unom ka slots sa pledges. Tag 100 pesos. 2 to 3 months ang atong allowance nga marimit. So, naka-afford mo 100,000 2 to 3 months. Di, kuha dayon. Mga naong nga agresibo, no? Karong Biyernes, nasa tayo Vigil, Alliance of Two Hearts Vigil. Magsugod alas 9 sa gabi. Dunay kaning pag-rosaryo o pagpangumpisal nya misa alas 10 sa gabi. Dayon musunod ang kaning vigil proper nya ikalas 3 pasados kaadlawon sa Sabado na ay aurora nya misa alas 4 sa kaadlawon closing mass. Nya sugod October 1
na natay rosaryo dinhi kada alas 5 buntag hangtod nagipadayon na gina hangtod matapos ang akong termino diri. Kada buntag ang ato mga Marian organizations maoy mo pahigayon ni ana. Gi-arrange na sana nato. So kung mo gusto mo mosabat sayo mo anhi dinhi alas 5 buntag magrosaryo na ta. Nya sugod sad karong Miyerkules MWF ni nga schedule kada semana doon na natay tawgon og mini camino. Kay kaning camino or the way of Santiago. So Camino de Santiago gina-practice man ni dito gyud sa iyang lugar sa katong basilika niya sa Spain. Ato sa ning gi-practice na dinhi. So ato na ning i-intensify sugod ta karong Miyerkules pitsa 1 iguman sa misa sa alas 6 mo camino walk tangad to sa palibot sa ato dinhing perimeter nga magampo sa Santos nga Rosario. So ang mutambong sa misa ikalasay sa gabi gi-encourage nato nga mukuyog. Nya kung gusto sa mong mukuyog bisag di mo mutambong sa misa ari lang mo diri inig humas misa aron na magkuyog tangad to og lakaw in prayer. Nya do na tay mini camino nga 3 times a week MWF sugod karong Oktubre nya do na sa dunya tay Junior Camino nga twice a month gikan sa atong lain-laing kapilya, lagyo nga kapilya, mga usa ka adlaw ng lakaw. Nya do na sad tay tawgon unya og Major Camino na basig mga once every 2 months at least na mudagan sa duha ka adlaw nga lakaw. Nya do na pagid tay Grand Camino. Hopefully, mahimo na nato once every 6 months nga 10 days ang lakaw or more. Ano, ha? Di naman mo interesado kay mga tiwasono naman mo. So, ito na lang tas mga batanon, ana. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daigong ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba